share. Alam. Teka lang. Super chat. Ano ba to? Ano ba? Ay, ano to? 50. Ano pa? Tapos, tugnaw. Nasaan na ba to? Now, first thing. Keep it up. Keep it up. Keep it up. Say you never go. Say you're my own. What's up? Hello, what's up, guys? Good job. Ano ba dapat? Mas mura pala to. Oh, hindi na mabuksan. Ay, naku. Paano ba to? Huwag na nga lang. Tugnaw lagi. Aircon manggon.
Wala man. Wala may ulan. Nag-try ko sa super chat nung nag-live ko. At akong giingon ba nga kuan, mga stickers. Ah! Sugulan dia ah. Wala pa man pod pero murag dag-o man diri oy. Ulan na siguro ni. Kita ka nang sa kuan. I-try ba dira ah. Kanang na super chat bitaw. Kana bitang sa imong ay ulan dai tayo bitaw. Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinisiling at nang dumating ang aking panalangin ay hindi oh my God. Tugnaw yarn. Dira bitaw sa chat. Treat sa kung cellphone imong gamit. Super stickers dira niya, super chat. Tapos sign, dollar nga sign. Kana yung tuplo ko nang dollar nga sign. Tapos mga sticker mo gawas. Tapos dito ka mamili kung tagpilaon nga sticker yung i-send sa ako. Kibali. Pero na siya bayad. Mao nang kuan. Mao na nga akong gingan sa iyo no. Diba? Pero need ni siya kuan ba? Jump? Need siya GCash or Paymaya o Pay unsa to? Basta something nga kuan. Connect. Kita ni mo cham. Na may baratoho na tinanglan na GCash or Paymaya ba na o pay something.
Oh, tas naagani na tas pag abot ana dire kay murag 40 something naman siguro. 49 kay ang 100 kay 99.98. Dos 2 ay 0.2 ila. Maka-help ni siya para makakuha ka itong revenue. Bugawas akong kilay. Nang dumating ang aking panalangin, di na maikubli. Ko sa iyong mga mata. Pahiton ko na ako niya kong kilay. Mag-out na ko taod-taod. Sa balay na lang ko mag-live. Bye.